Okay lang video na punta karon mga guys. Karong adlaw mga guys, nagyapon ta diri sa Lubok. Asa man dapit sa Lubok, ondo. Diri sa Lubok Elementary School. Diri di ko nag-eskwela sa una mga guys. Ingon ani po ko sa una. Magtambay-tambay diri sa gawas kung recess. Gimingaw jud ko sa elementary. Elementary pa ko mga guys. Mega shout out sa tanang mga kabats na ko sa una mga guys. Shout out po ko sa akong mga maestra sa una. Nagyapon diri mga guys. Naade ko nakita diri mga guys, laki na maligya og unsa man ni. Hukot sa manok. Oy ondo paghinay diha charger na ay abi na kog hukot sa manok mga guys. Or ay sa charger ni siya mga guys. Ang presyo de ani nga charger mga guys is 160. Lig-on kuno kaayo nya fast charger. Grabe si kuya nga namaligya mga guys. Anad kayo siya mo sell stock. Pero wala gyapon magamit iyang sell stock kay wala man ni palit ning mga tawhan na mga guys. Kaya ang ilang kwarta kuno tuwa sa ilang asawa. Bitaw joke lang mga guys. Naano de kuno sila charger. Shout out de ko ani mga tawhan na kay kung wala ni sila mga guys, wala mga building. Oy, okay diretso ta diri sa unahan kay mao man ni atong tuyo diri nga mudong ta diri kay mag-ayo og printer. Kaya ang ilang printer kuno diri nangaguba mga guys. So mauna ni ilahang printer diri. Matod pa ni mama mga guys. Ang problema kuno sa iyang printer kay magsigi kuno kaungot ang band paper sa ilawom. Mauna ni mga guys ning ungot gyud ay. Maunang mauni atong ayuhon karon mga guys. Okay dili na nato dugayon pa ang atong istorya sugdan na nato dayon para mahumana dayon ta diri mga guys. Onya kay naabri naman ni siya mga guys. Mauna ni ang forma sa ilawom. Niungot ang band paper mga guys kay nisabot siya diri sa unahan. Syempre matik ato ra nang luagan dayon mga guys. But before nato na siya luagan ato sang kwaon ning band paper nga naa diri nagsabon. Sa mga adunay printer diha mga guys. Ingon na nion pagbira o hinahinaya lang ha. Okay kay na human naman natog tangtang nya adjust mga guys. Testing na nato dayon kung okay na ba ang printer mga guys. Hi, salamat mga guys. Okay na gid ang printer. Makauli na gyud ko ani ba. Okay kay na okay naman ang printer mga guys. Ato na siyang i-close then ato na siyang hinluan para ma-okay na ang tanan. Kanang hinlo bitaw nga murag maopay pagpalit nila mga guys. Kada bitaw makurat ng customer mga guys tungod sa kalimpyo. Pariha ani mga guys bastang putia og sinawa na kaayo sa iyang printer mga guys. Oy, ondo ba si mo reklamo nang tagiya na may ngonog di na iya ha. Puyo diha lo na sobraan na po nang imuha. Dili ta nang panubralo. Ay. Okay, timing kayo kay alas 12 naman mga guys. Maniud to sa tanong. Kung nakakita mo sa video na ko pag niagi nga ni kaon og empanada mo ni kanon na to ron paniud to. Kay nakita man mi ni Prepol. Shout out ko ni Prepol. Shout out ko sa tanang mga trabante sa Buhiko Uno mga guys. Sang abdika kaayo mo trouble kung dunay branaw. Kung tagalubok mo kaila pod mo ani niya mga guys. Naade ta karon diri mga guys kay magkuha ta sa empanada. Kadto bitong gikaon na to pag niaging kunyas empanada. Empanada ra tong kanon paniud to ron mga guys kay makabusog na kaayo to kay lamian pud kaayo. Unya sa mga nangita og barato nga restaurant mga guys. Diri sa sentro, pangitaa lang ninyo ning Kalipay Toms. Kay lamian man kaayo ilang mga sudan diri. Dali ra kaayo nahurot mga guys. Bitaw ondo lamian kay na sudan nila diha. Oh yeah. Shout out de pug nila mga guys. Hanap pa pud aning picture ni Mondo. Tagalubok pud mo mga guys kung nakaila mo ani niya. Oy, idol. Daghan na lutog, pantay jugo yo. Daghan na lutog Dios. Oh lagi, ikaw gubugod. Sige. Sa milk tea, bait mong milk tea? Oh, ito lutog iskulahan. Sa dia pa dire? Oh. Sige. Gikan na silang busing diri nagpalit og milk tea diri mga guys. Tag 69 ra o baratuha bay. So mao to mga guys akong balikon og shout out si Busing. Grabe ha makadag smile si Busing. Smile tirada diha. Na. Okay kay nakuha naman nato ning empanada mga guys. Magkakaon na gyud tag paniud to ani. Dugang pahibaw di mga guys. Ang akunyas empanada mapalit pod ninyo sa Jujis painitang bulanon mga guys. Didto sa Tagbilaran City. Og mapalit sad ninyo didto sa Happy Thumb Store sa Lobo. Pwede sad kaayo mo mobisita sa ilang Facebook page mga guys. Dili na ta maglangan-langan mga guys kay gutom na kaayo no. Og excited na ko makakaon balik aning empanada. Oh yeah. Dire ta mo kaon sa Chusco mga guys. Maayo dire kay murag mingaw-mingaw ba. Unya kusog ang hangin dire dapita kay naa sa tunga mga guys. Bay kusog ay hangin diha. Saka din ako dire mga guys. Na ako'y nakita nga duha ka dalaga. Astang gwapaha gini tagalubok og luway mga guys. Sige ra magtabon ning tagaluway mga guys. Manggiwawon kayo. Play na ya? Wapay, ingnar ko gi-play na. Sa pilido mo? Ibanyas? Si Jabanuag. Banagawa. Si Binista, si ma'am niya, si ma'am. Tagaluway ka sa ka ni ma'am? Hari ko guys, pila lobo. Lupo ka ning, kamayan. Isa pa ni? Isa ka ni mo, shout out. Isa ka ni mo ma'am? Ha? Grace? Niya pa rin sit. Ikaw ma'am? Sandra. Niya ikaw? Lovely. Lovely. Naan ko palagi, Maila.
Kita salamat ama. Okay, kay nahuman naman ta nila mga guys, ato nang abrihan ni Aconias empanada no. Kaya aron makakaon na taon niya mahatagan pud nato sila mga guys. Amuot ko ani mga bataan mga guys kay manggiuwawon kayo. Man ko nga kakanunon ni sila mga guys pero maulaw lang. Maayo gani kay kursunada ning isa nga ni una mga guys. Basta na isa nga muuna, mosunod na dayon ang uban. Namuot ko ani nila mga guys kay sige ra man og ngisi. Mura bitaw og nakakita sila Coco Martin. Bitaw joke ra shout out di ko ani nila mga guys. Unya kay nangutana man sila mga guys. Bahin sa akong Facebook page. Mao nang ako na lang dayon gitudluan kay mo follow ko na sila mga guys. Meanwhile, Kay nang hawa naman ang mga dalaga mga guys mukaon na pud tano. Kay grabeng gutuman na kaayo. Oh yeah. Ni oy. Paakan balik. Kay uga man akong tilaok. Aim na nato rig tubig dayon mga guys. Pag-inom na kog tubig anam de tao dire sa likod. Mangayo di kog pasensya ani nila kay wala na nako matagae mga guys. Mangutana de taon sa ilahang mga ngalan no. April and July. April Ann, Gilay, Toledo. Ikaw, Maika, Maricar. Maricar. Siya, Olaer. Tiga sa mga Kamayaan. Okay, miga shout out ko ani nila mga guys. Nga naa sa Kamayaan National High School lagi eskwela. Oh, yeah. Okay kay dahuman na matagpaniud to mga guys. Mudong ta dito sa Barangay Valladolid. Kay naay ni message sa ako nga magpaayo og printer mga guys. Okay niabot ta diri sa Barangay Hall diri sa Valladolid mga guys. Tagbo na dayon ta ni ma'am mga guys. Mao na miga shout out ko ni ma'am. Og diara ang printer nga problemado mga guys. Gamita din nato dayon og mikos-mikos nga pag-repair aron mahuman ta dayon diri mga guys. After 1 hour nga binakbakay sa pag-repair diri mga guys. Paglimpyo nako, nakoy nakitaan nga 1,000 diri sa ilawom. Unya nasundan na pud og lain na pud nga 1,000. Grabing daghana kayo kwarta sa ilawom mga guys. Pero pa ko kitag printer nga daghan kay kwarta sa ilawom. Nindot ang tatanan printer mga guys na 1,000 sa ilawom no. Mao tong giginahan ko na nubay na pud ko og lain mga guys kay basin naapay lain kwarta. Ang pinakalas mao na giding tibuok 20 mga guys. Grabe ni nangurog ko mga guys, naglisod ko pagtaod sa screw. Unya nagdali-dali na kog uli mga guys. Pag human din ako dito sa Barangay Valladolid mga guys, pag abot ako diri sa dako nga kasi di ay nagpainting-painting diri. Artida. Wala pa na human pero nindot na. Kuyawa ni nila da. Makapaint ka ni sila og tungaw nga nagdupa. Pag sure diha on door. Nibalik dito diri mga guys kay naatay kwaon diri sa sentral. Sa akong pagbalik, mao ni akong nakita shout out ako nila tanan ani mga guys. Grabing inita pero nakasuway po ko ani sa una sa high school pa ko. Anang mega shout out ani nila mga guys. Ay odo, diha lagi naglain nga wala magpainit. Basin og mga medics na sila mga guys. Daghana gud pod nila. Ambot sila na nakabalo ana. Mega shout out po ko ani ni sir. Dali kog cut sa video kay basin masuko si sir mga guys. Okay ra man day sa yaha nga videohan. So mao to mga guys, diri ra tama na akong video daghang salamat mga guys. Please like, share, og follow sa akong Facebook mga guys.